Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga ang Ginoo nagsaad gyud og nindot nga kinabuhi para sa mga Israelita nga bisan pa og sila nakatagamtam nga murag gisilutan, ibalik gyud sa Ginoo ang nindot nilang kahimtang. Gani naa pa gyuy argumento nga gibutang nga niingon kuno ang mga Israelita tungod sa ilang mga kasakit nga naagian, ingon sila, "Gikalimtan nami sa Ginoo." Di ba na may panahon, no, nga kanang makaingon tang mura man ta gikalimtan sa Ginoo? Pero niingon ang Ginoo, "Makalimot ba gud ang inahan sa iyang masuso nga anak? Dili gyud." Pero naa kuno'y panahon nga makalimot ang tawhanong inahan sa iyang masuso nga anak, pero ang Ginoo di gyud malimot paghigugma o pag-atiman nato. Sige, lingya imong tupad. Ingna, kahibaw ba ka nga gihigugma kas Ginoo? Ingna. Na nahibaw ka nga gihigugma kas Ginoo? Usahay ma-discourage ta tungod kay magpangita tag gugma gikan sa tao. Kana bang atong isig katao, naa tay mga expected persons nga mohigugma nato. Nya kung dili gani nato masinati ang ilang paghigugma, mura dayon tag mahiubos, ma-discourage. Mga asawa, mahiubos kung di na mo text ang ilang bana. Nya busy kayog tulpok sa cellphone pero di gyud mo text sa asawa. Ana man na. Naa say usahay nga tan-aw nimo imong asawa, sige lang gyud text sa cellphone pero wa gyud niabot nga text diha nimo isip bana. Mga anak, hala, naa lang gyud ang naong sa cellphone, siging tukdok anang cellphone pero di gyud ka text sa ilang ginikanan. Ana man na. Ayaw na lang diha pangita og pagtagad gikan aning mga tao kay kanang tao dali kay na malimot. Pero matod pas Ginoo, labaw gid siyang nahigugma nato. Siya'y muhatag nato og kinabuhi. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo, giangko niya ni Kristo nga ang amahan iyang giyong amahan. Nya nasuko kay ito mga Hudiyo kay nganong nag-angkon-angkon kas Ginoo nga imong amahan. Kita sa gitudluan sa tang Kristo, ingna ninyo ani pagampo, "Amahan namo." Ana. Pero dunay gisulti si Kristo dinhi. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Nilingian na sa imong tupad. Ingna, liwat kas amahan, naliwat kas atong amahan. Pangutan ako, no. Unsa may timailhan nga liwat ta, dili las naong. Naong usahay ka ng naong. Dali ra man na mo liwat-liwat kay usahay gani inig kataos bata maliwat mas artista kay ang mama gasigig tan-aw sa artista, idol kay niya. Usahay gani maliwat sa naong sa pari kay ang mama gasigig simba. Niya, samtang nagmabdos, gipangalaan niya ang pari, pagkatao liwat gyud pari. Anang pertiin taong pangigis bana kay suko kay bana, abi niyag nakatampo gyud ang pari, no? Mao na hinimbahon man kayo. Ana man na muliwat-liwat ba? Pero ang nindot gyud ang batasan ug ang binuhatan, hain man maliwat. Ana. Nya kaya nga atong amahan sa langit nahigugma man sa tanan, matod pa gani diri, para sa mga buutan ihatag niya ang grasya, para sa mga makasasala ihatag niya ang pasaylo. Eh sa ato pa, buutan jud kayo ang amahan. Kinsa man ninyo dinhi ang hangtod karon wa na gyoy gidumtan nga tao? Taas ang kamot. Taas lang ba? Una, nganong wa may niisa ninyo na gyud mo'y gidumtan? Ayaw. Tanawa ha, ang buutan hatagi og grasya. Ang buangon hatagi pasaylo. Pasaylo. Aron wa na gyud tay dumtan. Oh, mao na nga importante kaayo ning makaila gyud tas Amahan. Nya gahisgot ra ba dinhi si Hesus nga matod pa niya, "Ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa ilang lubnganan." Kana ding mga gipanglubong mabuhi nagbalik. Mo nang moingon bitaw ko kana magmisa kog patay, moingon jud ko, "Ayaw mo kaguol nga namatay ni karon siya kay buhi man ni ang iyang kalag." Nya pabangonon gid nas Ginoo. Pero matod pa niya dire, "Ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan," pasabot samtang buhi pa, "mabanhaw og mabuhi, og kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan." So mabanhaw ra gyud itang tanan. Di gyud ni mamatay ang atong kinabuhi. Pero dunay duha ka mga kahimtang. Dunay mabanhaw aron musod adtong kinabuhi nga way katapusan, katong langit, ug naa say mabanhaw aron silutan. Kanang mopalit mog slot nya human mamatay mo. Unsa man na? Inigsilo ay inigsilot, inigkabanhaw na ninyo, unsa kana? Silutan mo o adto mo sa kinabuhi? Kusga. Mura mamog mga patay. Kinabuhi. Wa day mo siguro. Palit gyud kag slot, imo gunang gihatag imong kwarta nga ni simbahan. Ana. Adto jud ka ana sa kinabuhi. Nya kanang naa kay kwarta, tag 100 raman ni atong slot, nalay usa nga 500, duha ang tag 100, tag 100. Naa kay kwarta nga 1,000, nya di jud ka mo palit og usa ka slot, bisag 100 na lang. Nya abot dias unahan, mabangga ang habal-habal nga imong gisakyan, nya mabuak imong o, patay ka. Inigbanhaw nimo, asa man ka padong? Adto ka sa kinabuhi o ari ka sa silot? Oh, ato na lang ng bana-banaon. Murag wa man jud kay gibuhat nga maayo kay para ra mas imong kaugalingon, adto gyud ka ana sa silot. Labaw na gyud kung nagdumot ka kay naay nangutang nimo, wa gyud mo bayad. Niabot na lang Holy Week, wa lang yapon mo bayad. Nya di ka pasaylo na musamot na gyud na nga perti na gyung dako sa imong problema kay ngano man nagdumot gud ka. Ang gustos Ginoo pasaylo. Karon gud magpasaylo ay man ta, mangayo tag pasaylo, mangumpisal ana. Mo na, mga igsuon, sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, "Ang Ginoo maayo ug maluluy-on." Ato ginang paningkamutan nga masunod na nato ang kamaluluy-on sa Ginoo. Dili pwedeng maayo kag binuhatan pero di ka maluluy-on sa mga dautan. Mao nang kita di kita mulambo dinhi sa Pilipinas tungod aning atong crab mentality. Kusog man ta motahod sa Ginoo, kusog man ta manimba isip mga Filipinos. Daghan man ta dinhig mga nindot kayong debosyon, Santo Niño, Nazareno, mga Birhes Guadalupe, Birhen sa Lourdes, daghan kay ta dinhig mga San Vicente, ana. Kay ganahan jud kay ta nga kana ganing maghimo og mga debosyon. Pero nganong di man kita mo asenso isip nasod? Tungod na sa atong crab mentality, kanang kusog sa kita mohimog dinumtanay, hasta atong mga leaders, masimbahan man or ma gobyerno, naa gyud nang dinumtanay. Hilig kay tanang kanang mag-contest gyud ba, mag kompetensyahay gyud mo na nga ato unta ning gub-on nya. Unsaon man pagguba aning atong batasan, magsugod ra gyud ni sa mga leaders. O na tan-awa kuno ninyo ron sa mga nanagan nga mga politisyan, kinsa man nila ang dunay gugma para gyud sa tanan? Kana bang liwat-liwat sa Ginoo ba nga kamaong mo pasaylos mga buangon, nya kamaong mo paubos, dili magsigi og pangangkon nga ako ni, ako ni. Naa moy nakitaan? Na? Uy, panubag mo eh. Wa pa mo'y nakitaan? Hapit na ra ba? Mayo 12, wa nakaabot og pila na lang kaadlaw. Aw, sa kabuwan na lang kapin. Duol na lang kayo. Mo na nga karon maniid gitag maayo. Kay pinaagi anang atong pagpili, anha diya magsugod sad ang kausaban. Naa na taroy mga lata na kaayo nga mga kinaiya. Hinaot unta nga mabag-o ni ba? Kanang kamao na gitang mo puyo og kinabuhi nga makapalambo nato, makapahiusa nato, og makapawagtang aning mga dagko kayong sala, labi na gining drugas, kaning korupsyon, pagsigig pangwarta, kaning ni ang mga terrorism, masulbad na ning kagutom, unemployment, kaning ni ang mga kalisod gyud aning pagpa-ospital. Kanang grabe kayo, bisan lang ganis maintenance nato sa mga tambal sa mga masakiton, galisod. Mangayo pa gyud dinhi sa simbahan, maintenance ra gud na. Pwede ra gud unta nag-ilibre sa gobyerno, pero nahurot na sad kuno mga libre. Ana, tungod ni sa atong mga leaders nga atong napili niadtong niaging mga eleksyon nga karon dili kay sila magpakabana. Ngunang ato gining siguroon nya gawas nga mag-ampo ta nga husay, hapsay og matinud-anon ang atong eleksyon, ato pa gyud nang suportahan sa atong kinasingkasing nga pagpili. Nilingiay imong tupad. Ing na kinsa roy imong pilion. Ana. Na pwede mangopya ta diha. Ay lang mo anang pagkopyahay. Wala lang tay kopyahay. Isig lang tag pamalandong, basta ang atong basihanan nga Diyosnon gyud nga pagpili. Dili lang tungod sa gihatag, tungod sa kasikat, tungod anang maay kay nimong mo tagad-tagad, dili na. Labi na karong panahon sa eleksyon, pulos-pulos gina sila maayong mutagad. Wa gyud mapili ana nila. Smile ginagmaayo. Mo na tan-aw nato ang katong wapay eleksyon. Labi na ginang mga tao karon nga mukalit lagtunga basta ting eleksyon na. Nya kung wa na gani eleksyon, samtang galingkod didto sa pangatungdanan, wa gyoy hapit binuhatan nga makita nato ug mabati, ato lang nang papahuwayon. Kanang mga tao nga wa gani kalingkod pero gasigig tabang, gasigig trabaho para sa kaayuhan sa atong katilingban, kana mo'y atong atimanon. Kanay atong pilion. Mga igsuon, ang nahitabo karon sa nasod nga muratag nasyak sa mga panghitabo, for example, impeachment, sulod lang sa pipila ka oras, mga around 9 hours, nahuman yung impeachment sa Vice President. Pagpadala ngadto sa gawas nasod, foreign court, sa atong former president, sud lang sa mga 12 hours. Amot kaabot ba tog 12 hours? Napadaan ang adto sa ICC nga wa gani mo agi sa ato dinhing normal legal processes. Mga shocking kayo ni nga kanang panghitabo mo nang di ta maghuwat nga naa pay daghan pa ug dagko pa nga mga shocking events. May tag shocking events nga makaingon tang, "Wow, kanindot." Nindot unta na ang kuyaw, mingon ta, "Ngano man ingon ani na lang gid ta kauyamot, ingon ani na lang gid ta kawa nay bili." Matud pa sa ato mga pipila ka mga OFW, kung ang tao nga nag-alagad sa nasod sama ni former President Duterte, kung dunay accusation nga nakasala, accusation pa lang ha, gipapha man sa atong nasod o gilabay ngadto sa laing nasod, unsa na ka ang mga OFW nga dunay kaso? Ang uban gani gikonbikto didto sa mga nasod nga ilang gialagaran. Ato pa ba kahang mapabalik dinhi? Inana ba? Kamo, naaman mo yung mga kaliwat nga mga tuas gawas nasod. Kung makasa to, mulaban pa kaha ang atong mga opisyal sa nasod? Mulaban ka aning mga atong mga isig ka Pilipino, labi na ginang mga gi-accuse lang didto, gipasanginlan lang didto, giinitan lang? Mulaban ka ta aron mabalik sa atong nasod nga nia gani gi-accuse nga ato gyud dinhing kauban niagi sa atong nasod, gilabay man gyud nato ngadto padung sa gawas? Ingon ana na ka kanabitang murag huyang kay ang atong relasyon isip mga Filipinos tungod aning mga panghitabo. Mao na nanginahanglan tag mga bag-ong leaders nga kamaong mopakita nga naghigugmaay ta. Kana bang batasan bitas Ginoo nga nag-ingon, "Malimot pa ang inahan sa iyang anak nga masuso, pero ako di jud ko kalimot ninyo." Pasabot mo na lagi na, kung buutan ka, tagaan ti kag grasya. Kung buangon ka, tagaan ti kag pasaylo. Ingon ana ang makapayunite nato. Dili kay dumot to the max, dinatugay to the max, pinatyanay to the max tungod lang gid anang kwarta, gahom og honor. Luoy kay ta ana, no? Manindog na ta.